Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadjong buntag mga igala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Kung nag-aisip ka mudagan pagka mayor din, ako'y endorse ni mo din. Kay pati tag dito sa Davao del Norte, Davao del Sur, Paingo, Surigao, mubuto ni mo. Ha? Dagan diya, tagpaminaw dito, Surigao. Dins? Ha? Gobyerno nga lang si Ao, di po pwede. Siguro. Kaya mga appeal dito sa tunga-tunga sa Mindanao. Maying buntag man ninyo may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. As promise, nag-promise man ko sa inyo kung saan pagkatubang o ka ng problema. Hinoon, kung ako'y pasultiyo ninyo, panganli ang problema, diagi ko. Ha? Buringan nila siguro iwa, yun. So, tanan, negosyo, pamilya, tanan, agi ko ano eh. Oh, siyempre, kaya mo ta pagkapobre, may gala. May untag ka ng kanata, anak ta ni Bill Gates kay, tayo problema no, di ba? Kung anak pa ta ni kuan, Elon Musk, kanang naghimog rocket, sus. Wala tayo problema, di ba? Pero, anak, may taong tagkuan, kanang kinatawang pobre, kinatawang puta. ang naghimo na to kay pobre man, di, pobre puta. So, saan pagkatubang o problema may gala? Una ninyo, tanan apektado kung na may problema. Di nakakatulog. Di nakakaganahan mo kaon. Lubog ang imong utok. Unya, di ka kapahulay ba? Maghunaw na ka, bisag unsa nga lang. Unya, magtutuyo ka, balik-balik ang imong problema. Kung saan na to na? Sa akong giagian, mga kalisod, mga igala, mga problema, na nakatuon ako kung saan yung mga problemahan eh. Sa tinuod, kung nalang kay teknik nga ang imong utok, mawala dito sa problema, kana may pinakadakong solusyon sa imong problema no. Wala, tama man to si Freddy Aguilar nga tawanan mo yung iyong problema. Malintan na nimo imong problema, wagtang na ba? Musolve lang iya. Ambot lang kung mutuo mo na ako, pero ang pinakadakong problema kay dili sa adlaw, sa gabi man. Musulod siya, magbalik-balik, maghantod, maabot ng kagkadlaw, madi pa katulog. So, ang akong gihimog yun sa kinabuhi na ako may gala, kay alam man, kinala butag kwarta. Hangtod ron. Di man tatagiya Central Bank. So, ang una ako naibawaan yun nga, kung may problema ka, atubangon nimo, isa na siya sa solusyon. Kaya atubangon mo ang problema, di ka masurrender, di ka magtago-tago, di ka maglayas-layas, mangita kang rason, imong atik-atikon itong imong problema, di mahuman, magbalik-balik. So, pahitay solusyon sa, kung di yung kakaunaw po solusyon, step 2 na dayon ka. Kaya dili man mo undang imong utok, mga igala. Magsige, magbalik-balik dito sa gabi, sa adlaw, wala yun kay mahimo ba? Pero ang problema ka na sa gabi, kaya di yung kakatulog, kaya magtuyok ka. So, ang akong ikaduha nga step 2 nga ako giatubang sa akong problema, mukhaon ko gisakto. Kakaon nagisakto, exercise eksakto, mangita ko, trabaho. Ako lang yun siyang wala ko sa akong utok ba. Pila ko katuig na may gala, siguro. 20 anyos na akong atubang mga problema. Di man yun siya masolve. Siyempre, problema ni mga kwarta, mga bata, yung mga trabaho. So, di na siya mahurot. Ang tanara ko, kinsa ng inyong silingan, kasi katawa, di ba, mas daghan ang problema ba? Labaw ng siaw kayo, ay stilan. Ang problema, ba? Patong-patong. Pero katawan. Kita ninyo siya, tambok. May matulog.
Mura lagi, may problema lagi. Kaya ang utok man gud nato, may gala, magkatigulang ta. Ang atong mga kaugatan gani, magpataka na lang mo hatag og signal. Mura man gud na sila og kanang cellphone gani nga sa una nga telepon nga mag-wrong number. Kamo mga tiguang, pero kani mga batanon wa kaila unsa nang wrong number. Siguro aning spam o scam diya sa inyong cellphone. Isa kinsa lay maabot sa inyong cellphone, bisita ni mga tawhana, oy ana o. So, mura na siya ni shortcut ang imong utok ba? Nanasay ka nang magbalik-balik dito sa problema. Balik-balik. Kunya, dili raw gyud siya mawala. So, kung supplyan nimo siya og pagkaon may gala, siyempre, mas may pagkaon sa atong utok, kadumdum mo say kikimang kabalik-balik ani. Ang pagkaon sa atong utok may gala kay asukal man, sugar man. Wala la sila lain kaon. Mga vitamin, wala na sugar gyud na iyang kaunon. Nya iyang sinina cholesterol. So kung wa mo kasabutan na, imbis mo kaon mo gisakto, di mo ganahan. May lami. So akong gihimo sa for the last pila ka tuig, sukad pa gyud siguro sa pagkabata na ako may gala, tubang yung problema. So akong gihimo, ang pagkaon ako, bahala ko lami, muhungit. Bahala na, sige, kaon dili, kaon dito, di ko matuwa ng mga ayaw kaon na mag-dieta ka ni, bata pa ko, wag yung kuha na may gano'n. Dili ko matuwa na. Kay ang atong lawas, sukad sa pagkabata na to, ang tigulang, mamagyapi kinanglan. O man, ingon nga, ayaw na magkaog ko, ayaw ka magtambok, tiguang naman, taka rin eh. Ang tibok lawas na to, kinanglan kay tambok. Mauna siya nga, kalaganan sa inyo, problematic kayo ba? Makita man ako sa naong ganit sa pasyente. Sige, istorya nga sakit akong kuto-kuto, sakit yung likod. Tugay na mabot din sa problema gawin niya. Naki problema do, nga naman, nabuntisan akong anak bayi, atay. Kabulog yung ko sa problema ba? Nagi na siya, kuan kay, bisag unsa na may ipangtudlo nga sakit. So, ang unang yun, anak, may gala, tubang nga. Ang pasabot ako sa pagkatubang, ayaw sige, panghunahunang nga, problema ayaw, sa manin ko eh. Maghunahunang ka, dili na mao, ang imong pangitaon, solusyon. Kung sa may problema sa paghunahuna ka sa problema, nga, wa man na siya solusyon. Mangita kag solusyon na to. Muna siya, tubangon nimo ang problema nimo. Ikaduha, tagai og energy imong utok. Kaon bisag unsa. Makita na ninyo nga busog gani kayo mo. Maayo inyong kaon, lami po ninyong tulog. Pag lami ang inyong tulog, lami na mong kaon sunod adlaw. Na naka-energy. Urag peaceful na imong utok. Urag ka nang usa nga ito problema ko gahapon. Makalimot mo ba? At to lang yun mo na ako kay wala yung ko'y party sa ako kinabuhi nga naglingkod lang ko may galang way problema. Naagit sa permi. So, muna ikaduhang step. Kaon eksakto. Ikatulo. Mag-vicious cycle man na ang problema ninyo may sa imong utok may gala. Ang pasabot na ako ba nga, balik-balik. Kung wala na solusyon, magbalik-balik din na siya. Magbalik-balik. Pagka ang makakuha na, kuhaonin mo imong utok, muna yung katuloy step. Kuhaonin mo imong atensyon dito sa imong problema. Kung di ka katulog, naiuban ba? Baliktad. Imbis kanang magsigig-higda, hayang-hayang, tanaw TV, dili, mag-exercise nun. Wala pa mo siguro kadungog mga tao gani mag-exercise sa launas kadlaw, no? Daghan na gani. Labaw na ni mga executive.
Dagko kay mga stress gani sa kumpanya. Ha? Hansak ka na og tagpila ka bilyon ang utang sa kumpanya. Sila may solve ng mga executive. Kinsa may solve na sila man. So, di ka tulog. Yung mga tana sila, Dok. Tagay ko sleeping pills, aron di ka kamata pagka sa buntag, Dok. So, mo na akong i-advise ako mga kumpanya na under sa ako nga, kung di ka katulog, exercise ka. Di man, wala man kay panahon ma-exercise sa buntag, kay padto naman ka clinic, sa imong opisina. Mga tubang naman ka dito sa imong mga problema, ubang problema. Kay maghansak man na sila, daghan kayo. So, exercise ko eh. Taas na kayo isa ka oras ba? Katulgo na kayo. Ha? Daghang kayo kong mga executive may gala nga dinagko kayong kumpanya nga ang ilang problema ba di masolbad siguro. Ha? Makik-away na lang yung manager, kaya po masolbad. Ay mo on sa executive. Imbis nga pag kahapon, pag kagabi umagkaon, magtanong-tanaw TV, dili mag-exercise. Kay luya naman, kapoy naman kayo. Ha, kapoy na kaya exercise pagod. Paundang lang kang mga 30 minutos, paingon sa ka-oras, relax na imong lawas ba. Makatulog lagi ka. Ikaupat. Lisod ko kuan translate sa detachment. Ambot kung saan na pag in English ng Bisaya na detachment ba gala. Kay kani siya spiritual na siya may gala. Spiritual. Maingon mo nga kung baday ka, Dok, religious baday ka. Sa tinuod ba? Wala ko nag-ingon nga magrosaryo sa buntag, misa, dili man na siya Kung gusto nimo mawala imong utok sa inyong problema, apilagon mo anang mga charity institution. Mayon mga wa man buga dako na gani kang problema ang kwarta, Dok, maapil pa pud diha mga hatag, nga wa man kay kwarta. Matingala mo ba? Apil gud mo ana kanang madetach sa imong problema sa imong utok sa problema ba? Mo atubang ka dito nga unsa may tabang na ako sa imo no mga pobre na gyud kay na may galaw. Pobre na gyud kay nga masig sa isa ka adlaw makakaon wala. Atubang na gyud na sa ila. Yo sa man yung pag-survive ninong wala man mo income. Nya daghan pa kayong bata. Muna siya detachment sa imong problema. Wala on imong problema sa imong utok. Mangita kag one of the best yun nga makawala, makadetach sa imong utok. Ha? Makadetach sa imong utok sa imong problema, mag-charity ka. Ang isa po, training. Kasi inoon kung namoy background para sa ako, dali na siya. Ang pasabot na ako kay sa relihiyon may gala, kung katoliko ka, namanggoy ko spirituality gani nga. Mukuan ka, maghuna-una kag relihiyon. Di ka mga nga magpatabang kas Ginoo kay di ka tabangan ay. Asan? Sus, sa milyon-milyon akong utang may gala. Naba Ginoo dito? Wala oy. Gitudluan hinuon ko sa spiritual director may gala. I-detach imong utok, imong lawas, imong kabtangan sa imong pamilya, sa ananay mo nga kinabuhi, i-detach sa imong utok. O ang imong panghuna-una, ambot lang makasabot mo, ang imong panghuna-una, level na ba nga, wala ko'y labot ninyo. Mamatay mo siguro kung adlaw, bye-bye. Nga na may gala. Natunan ako ni siya sa Opus Dei. Nga, i-detach din mo imong problema, imong lawas, sa imong maguna-una ka nga, uy, maunsa naman taon to akong anak ko eh. Uy, maunsa naman to akong mga utang eh. Uy, unsaon man ako ni pag-atubang ani. I-detach din mo, kwaon mo imong panghuna-una, tanan. Adto, ibabaw, nga, wala guna-una ni bang namatay na ka ba? Lisod no? Amot lang, kabalo mo ana, the best na siya may gala. Basta lagi paghigda ninyo, natuwa na mo.
Take it from me. Kay mao gyud na akong kuha sa Opus Dei may gala. So, akong unang gituduan ako akong utok nga. Kung matay man galing ko karon adlaw. So may mahimo na ako, patay na ako. Mao na nga una may gala. Detach ka. Hinoon ma-achieve nimo na siya ang spirituality. Kung reliyoso ka. Dili nimo maabot kung mo pa'y pagpangadji ni mo ron, ay stilan niya. Sige, tabanghi ko yung taong Ginoo sa akong problema. Kasi mo tubag ng Ginoo sa yung manaog sa krus. Taka lang kag istorya diya dong. Ako gani, gilansang gani ko. Ginoo na ko. Ikaw pa, gusto niyo manaog ko sa krus para tabangan ta ka. Wa kiyapi. Ano kas Ginoo ba? Sa tinuod mo gina ang sitwasyon may gala. Ang relihiyon is hope. Sige lang ka pag-asa nga tabangan ka, pag-asa nga tabangan ka. Katong pag-asa nimo siya, katong pag-asa nimo, makalimot ka sa problema nimo ba? Unang sense of detachment. Lisod niya ko tudlo sa inyo unless nga naamoy kind of spirituality. Nga wa lang mo nangadji tungod kay mga tagtabang. Di na mao. Ngayon ba, nakita na ko, adlaw-adlaw simba, adlaw-adlaw simba, adlaw-adlaw simba, wala. Hindi na nimo makuha. Paggawa sa simbahan, singka diri, singka dito, suko diri, suko dito, di gani mo kung sa mga silingan. Muna pinakadakong problema. Kanya akong ginasturya sa inyo, wala akong nag-imbento, wala akong nag-imbento. Ako gyud siya giagian. Ang the best yun sa katong sense of detachment. Katong gingon sa inyong atubangon ng problema, sa mga pagkaon, wala exercise, wala. Sense of detachment yun. Mao to nga, sa beginning, itudluan ko sa akong spiritual director nga, sa Opus Dei itudluan ko sa akong spiritual director nga, pag una-una nga, namatay na ka. Ano sa mga mahimo mo? Kung tinuod na siyang kinabuhi, human sa atong kinabuhi ron, sa may mahimo ni mo, wala. So, muna sense of detachment. Urag, magtanaw na lang ka kung sa'yo may tabo. Kanang pag-sense, kanang pag-imong paghunaw na nga, nagatanaw na lang ka, wa kay mahimo, muna sense of detachment. Nagpasabot nga, kalimtan ni mo tanan. Lisod, no? Kritik yung paitag yun, lisod yun kayo na siya mahigala. Niabot ko about 5 years bago ko katuon na. Matingala bitaw niya akong sakop dire nga pamang ko inuktok bang Magsige mahinog atik-atik. Istorya. Wa man siya kadungog sa ako nga nagsinggit kay daghang problema, suko pero may wala yun. Gahilom-hilom na ko. Kay di maayo kay nakatuon ko ana. Kay kung wala pa, kasi mangawan ako tanang tao diri sa balay may gala. Sa kadakon sa akong problema, still lan. Sapot ka ba? Wa may solusyon. So, pag ingana gani nga lisod-lisod na gyud kay akong sitwasyon, una ako mapatay na ko. Dili mo ka-accept kadagaran sa inyo nga kanang materialistic kayo. Di ninyo mahimo na siya. Pero lang yun. Detach ka sa imong problema. Detach ka sa imong mga kaptangan. Detach ka sa imong mga loved ones. Wala. Detach ka. Urag, patay na ka ba? So, maingon mo nga, nga di man ka mahadlok o patay dok. Mao na siya, mahigala. Muna ang rason. Kay, dugay na ko, kapila na ko, namatay. Ato ba problema? Makita bitaw ninyo kung subaybay mo sa ako sukad atong 2004. Wala gyud mo kita sa ako ga mugot. Mugot sige pag binuang pero asos basta naging problema patong-patong. Grabe gyud. Mao na siya nga makita ninyo sa kong naong ibig magtigulang magkabata. Sige magkatawa. Pero maingon nga unsay problema nimo dok? Nganli. Wala yung kay may sulti nga
wa ko kaagi. So, mo na siya ang number one yun ka kinahanglan may bawa matun-an niyo. Kay maski pag mga tigulang na mo, di lang mahurot ay inyong problema. Dili gyud siya mahurot, maabot na lang mo, matiguang, mamatay na lang mo. Sige maghapog problema. O madalian yun magkamatay kung sige maghuna-una sa inyong problema. Basta ang akong ginasturya sa inyo ako ng experience. So, dili mo ba kaingon nga atik ni doktor. Number one, hawa na inyong pagmahal sa sa kalibutan. Hawa mo diyan. Una-una mo nga, namatay na ko. Tistingin lang na ninyo, kadaghanan sa inyo, ma-depress pa. Pero ako, pag human ako, magkatawan ako. Una siya, usay, akong ideal song kay kato si Freddie Aguilar nga, tawanan mo ang iyong problema. Tinuod yun na siya may gala. Tawanan, sus, katawaan na yung problema. Kung di ko kasolbad, solbara, kamuray, solbad, Pili man ko makuhan. Di man ko anyway, una-una ako, matay naman ko, kamuray, bahala diya. Lisod, no? Pero, tunin ninyo mahigala. Walay problema nga di ninyo mahuman. Si Dr. Kagapi ini, sa Dr. sa Kangina. Nag-asinso na ko karon mahigala, kay naka-tablet na. Naglisod ko basa diri sa papel, kay kaning ang lighting sa akong atubang mas kusog kay sa likod. So, di gina ako mabasa karon kay i-transfer sa akong anak diri sa tablet. 0943-826-9926. Good day yan. As lang ko akong igsuon female, 75 age, katul iyang vagina. Okay po iya result sa FBS. Girisitan siya sa iyang ubi o fluconazole consela. 150 mg tablet. Okay ra ba, Dok? Nga high blood siya, dili mo taas iyang BP. Wala na siya labot sa BP dahil di na siya manghilabot. Ang pasabot na may galang kung ang tabletas pamilya-pamilya maguna sila. Kung nanay conflict daan na sila sa pamilya sa beginning para sa penicillin, iyang pamilya amoxicillin, tanan silin mag-allergy na ka sa penicillin, allergy na po ka sa tanan nga silin, oxacillin, ampicillin, amoxicillin, allergy na katanan na. So kani siya wala ni siya conflict dito sa pang-high blood nimo. 0997-850-2034. 40 edad babae na ay bukol sa liog, ang bation paspas patiks ng pulso. Dili katulog unsa man ni Dok. Salamat. Toxic goiter na siya dai. Kanang mga toxic goiter dili na siya pwede operahan, tabletas ra gyud. Paminaw lang yun nimo Operahan ka di ka kagawa sa operating room So ingno nimo ang doktor nimo nga dili operasyon nang. Dok. Tableta daw ingong Dr. Kagapi 0955-980-5994, lalaki 54 tagom. Dok, akong BP 170/90 na ako'y metformin 100 mg naman panaminaon akong tambal. Dili sa kay mapurmin o dili naman maminawan akong tambal, taas man permi ang akong dugo, unsay maayong buhaton, Dok? Magpakonsulta ka diya sa tagom doy. Kay iya man na siyang itugma ang imong blood pressure sa imong pulso, sa imong kinabuhi, sa imong trabaho, kana siya tanan itugma na siya bago ka tagaan pang high blood. 0997-850-2034. Babae, 40 years old. Human dugo, hilantan, sakit ang ulo, takigan, ug magsuka. Unsa man ni Dok? Possible nga UTI gihapon ni siya dai. Kay ang pag mag-mens gani, ang imong kinatawa maagian ng hugaw gani pag mag-mens.
So mo siguro nag-UTI ka. Kato yung mga detail na ito sa text day 0909-309-7783 from Panabo. Duk, good AM. Salamat sa pag-edukar kanamo bahin sa hustong pagkaon. Query lang kung asay tinuod nga may natural acid ang akong stomach o nagka-acid daw tungod na panos akong gikaon. Unya kinahanglan daw mag-cleansing. Kana siya dako pinakadakong atik na siya mahigala ha. Kanang cleansing. Ano man ang imong saliva, ay imong laway. Asido na siya, acid na siya. Ang imong liquid sa imong esophagus, acid gyapon na siya. Ang imong stomach nagaproduce na siya acid pirme kay para mo digest. Ang imong pancreas nagahimo na siya acid kay para mo digest og proteins. Daghan perteng daghana sa asido sa atong lawas. Usay rason sa cleansing sa una pa gyud. Labatiba lang yung tao na labatiba na siya. Kay uban kay sa una sa panahon sa mga Chinese, pag di gani ka makalibang duha ka adlaw, labatibahon ka. Kung magkalintura ka, labatibahon ka. Kung di ka ganahan mo kaon, labatibahon ka. Kung naay bulati sa imong taid, labatibahon gyapon ka. Halos tanan nga treatment sa una, labatiba. Dito sa China, mahigala, walay balay nga walay labatiba. Tanan gyud, labatibahon gyud ka. Kay muna kinaiya nila. Karon, gi-in-English. Gi-in-English. Cleansing na in taon ang pangalan sa labatiba. Unsa na siya? Iyan ang limpyuhan ng tibok lawas, atik ninyo. Taka na istorya. Pangwarta na siya noy. 0953-411-1309. Good AM, Doc. Ang akong edad, 67. Babae. Dili. Kadili. Natukan ko sa akong laway. Dok, unsa gani itong gatas, ang imnon, bisag dili. Nako, mukhaon kay makabusog. Pwede ba ni sa na-stroke? Pwede na siya ng anoy. Grabe, katol sa tonon. Oy! 0968-437-6700. Ronel, adsa ta Ronel. Katol kay kototonan. Nawa, aminaw sa Ronel. 0968-437-6700. Good morning, Doc. As lang ko, ang Parkinson's nga sakit, may kaayuhan pa ba? Wala. Unsa man niya, Doc? Sa bukog ba na? O sa ugat? Minaw ko. Salamat. Ang Parkinson's is sa ugat. Nagsugod dito sa imong utok. Hangtod nga, ang imong kaugatan, wanay sapot, wanay sinina. Nga naman. Kaya di man mga na ay kolesterol. Mura man ay sinina sa atong ugat, kaugatan, ang nerve. Ang sige po mo inom og statins. Ito ba statin, mga usap po ng statins there. So, mauna siya noy. Mga rason kagana sa Parkinson's. Ang ikaduhang rason sa Parkinson's is trauma. Para ni Muhammad Ali. Ang uban, hereditary. Okay?
ang gatas nga ginasulti nako kuan ang siya tawag ay sukal na siya pero wa lagi stuck nahurot na ko tibok Mindanao. Wa mo man kailangan katugod sa kasikat di pila na mo kalibong kainom siguro ana ron kay ang kuan gani ang sa tawag mercury hotdan uy hurot yun kasi mag-away pa ng customer dito kay inilugay kung naisa ka buok stock. Ha? Mao lagi. Mao man yung problema. Ang amo ding numero sa dire sa doktor sa kahanginan sa para sa text. Kay doktor sa kahanginan is 0966 400 5595. 0966 400 5595. Ang telephone o text kay inyong gamitan para mangutana mo sa akong sekretary is 0995-221-8007. Ang clinic landline 082-284-6455. 282-284-6455. Among ipang erase tong ubang mga text mga gala kay balik-balik ang mangutana. So karon kanang ang inyong mga text gani nga nagbalik-balik dili na namo basahon kay basay may mga bahaw naman na. Mao lagi hotdar man kog text ron nga bag-o may gala. Padayon ako to akong discussion sa unsaon pagkatubang ng problema. Sa tinuod kung makatuon mo atong detachment, spirituality of this detachment atay paha wapod ko kay balog na ba diri sa mga simbahan sa parish kung katudlo sila na pero kinahanglan maguna siya og kanang personalan ganang istorya may gala. Ora ba ka kanang i-hypnotize sa imong spiritual director mo na imong hunahon ay napaghunahuna sa imong kaptangan sa imong goal sa imong kwarta mga tinaguan mo diha sa mga ownership sa mga yuta na kalimti ingon ni mga ura kag namatay na gid lisod no ang dugay ko ka-accept ana sa iya ba eh siyempre doktor na ko nakatuon na mga 1994 pa ko katuon na may gala so makita ninyo ba mga kuan lisod siya tun-an o lisod siya dawaton kung masulod na sa inyong dughan ang kana akong ginasulti bisag kung say problema mga higala matubang ko ninyo ang kaingon mo nga naramaday ning kanabuhing kanang kuan ba kanang peaceful na kayo magtanaw lang mo sa mga problema ninyo, so malimtanan ninyo. Nabaday problema. Kaingon lagi ka. May kaingon ka nga, naon sa man to? Yung masulbad na pagbiyag iya. Kung wala gin mo gatuog ka ng miracle, ha? Wala mong katuog miracle at daily na siya mabot. Karang sige mo pangadji, di na siya mabot ba? Pero mag-detach ka sa imong kuno. Maghawa ka sa anang problemahan, kanang sa imong kaptangan sa tanan. Wag tang na siya tanan ba. Makaingon ko sa kong sarili nga. Daghan man kay ko problema sa una. Asa naman to? Mingawan ka wa kay problema kay imong wala naman dili na maka-concern. Di na ka-concern ato yung mga problema ha. Basta lagi paghigda nimo ba? Tingala bitaw na kung Jesus nga kabalo man siya sa mga problema gyud. Sige Jesus mo. Mo pagani paghigda nagagok na. Mayon siya mga tanang siya pero labi man kay matulog. Wala pa ko na istoryaan ng mga detachment sa ila kay lisod man siya kay tudlogot. Lisod kayo kanang sense of detachment, kanang spirituality of detachment. Lisod ikaw din,
kung naminaw manggaling ka, tunin na siya din. Di ba? Kabalo man kung magikan ka seminaryo, pero wala man nagitudlo seminaryo. Ako yun ang spiritual director, gikan sa Roma, may gala. Espanyol. Sa beginning, good. Pagsugod na mo nga ginatuluan ko niya, pati siya mahila. Kaya sa may tabang niya, pare, walay, masay kwarta. Bitaw siya nga kung napapoy milyones, tabangan ta ka, wala man. Tuluan ko niya, hinay. Basta niabot lagi mga 5 katuig sa Opus Dei, may gala. Bago ko nagka-realize, naraman din yung solusyon. O sa'yo lagi, nahalang ko na sa inyong daplin, pero wala mong kabalo sa solusyon sa inyong problema ba. Kani karon, first time na ako nag-istorya sa inyo, kay sukat-sukat kong nasa doktor sa kahanginan, maglisod man ko translate. Nga nagkadaghan na akong mga pasyente mga higala nga, puro problematic kayo ba? Kunya, hantod nga, mabutan ng panahon, may stroke. Takig kasing-kasing. Labaw na yun kanang ginadialysis. Basta lagi, makaingon yun kayo, yung lubog na yun kayo ng utok. Init na kayong ulo, mangaway na sa ilang mga nakikapuyo nila sa balay. Nga tabunan pag-igway kwarta, astilan. Ha? Usahay, makaingon yung kagyon nga perting paitan ng mabuhi. Ha? Makaingana ako kay Mamina man ko sa ila. Pero, dili na ko siya matudlo ba? Ng sense of detachment kay, kung dili lagi ka spiritual, dili ka, tawag na sa Bisaya, o nga, imong yung tudloan imong sarili nga. Kay labot na matay ka, di mo madalas imong lumon. Sus, madala ba dahil na nimo? Di man imong madala na. Katong, di mo giproblemahan, katawa na lang. Kaya mo may nakadawat. Sige kag trabaho, sige kag negosyo, ala, itigo mo kwarta. Masaya ka dako, kay madala. Ha? Mao na reality may galagyan. Kung dili na ninyo masulod sa inyong dughan, lisod. Karong buhi pa ko do. Tubang mong kuha ng problema, wala may kwarta. Na may bayaranan, wala may kwarta. Nya di ay, magawas dahil ng kwarta dahil sa kasada kung magsigag una-una, dili man. Ngayon, maghigda ka, balik-balik ang problema, tuyok-tuyok ang problema. Yan ba yung yung utok, gawas na yung kwarta. Dili ay. Kung sana ATM. Ha? Wala, yun. Musobla nag iya problema, musobla nag iya mahigala. Kaya di naman ka concern. Ngita na kag solusyon. Nagita na kag paagi nga tubang mo ganyan problema kay nyawa mang solusyon yun. Wala gi solusyon pa sa nang mga parents ganing nga nag-addict ang anak. Sus kapait ana mahigala. Pero naman jud ko makatubang. Nya. Saan mo na ako rin, Dok, eh? Sige na naman kuhan. Wala naman. Di naman yun mga dalas tambal. Di ako po mo. Ano na po? Saan mo na ito na? Ha? Ang akong, basta sa among pamilya na amang yun na-addict, no? Pero, nasulbad lang ito, iya. Wala rin nahimo. Wala po may kwarta sa una. Nasulbad lang iya. Bitaw nga. Mutuog yung ka ng sense of detachment ba kay gigan ko ta sa walang-wala. Hangto doon, wala gyapon. Kamong tigpaminaw na ako sa doktor sa kahanginan. Matingala mo bang daghan kay kong experience niya. Tinako masulti kay, alam nga, in English man good. Nga akong utok, in English man. Saan na ako na. Ha? Ang uban po, magdinsaya lagi, pero kung saan ako pag-istorya sa boring man, boring kayo istorya, napaday text man ka. 0928 585-4626-27. Good day, Doc. Akong anak, 24 years old, girl, kung
kung weekend duga daw siya makatulog. Nagalabad pod ang iyang ulo pagkahapon. Kung mukaon siya og manggang hilaw, magsakit iyang tiyan. Unsa ni Dok ang dili katulog good iyang problema. Manotis na ko na yung mga batan-on ron. Labaw na yung idara. Ha? Babae. Grabe ang ambisyon. Labaw na yung nasa kalisod ang iyang pamilya. Ang iyang utok, mangitag paagi ba nga makasurban sa iyang parents, makatabang sa iyang parents, as well at the same time nga naga-improve po iyang status, kanang monetary status, no? So, di na siya katulog. Kung regular na siya nagtatrabaho, di mo siya katulog. Ang ginagawa na kung weekends lang siya mag-ingana, kana siya, ang problema, ang kanya na kay busy kaysa sa iyang trabaho, o kung iba ng eskwela, makalimot sa iyang problema. Muna solusyon. Limti. Ay mong problema, di ba makatulog ka? Yan lagi, lisod kayo natunan kay sense of detachment yun lagi. Dili yun siya yung wala yung laing term may gila. Wala yun lain. Makaingon yun mo yun nga manong karon nung yung kanungog masisi Dennis sige kung naminaw karon. Kaingon yun siya yun nga lahi yun yung utok Dr. Kagapi kung naagian ninyo may gala makaingon yun mo yun mara na yung pag-atubang kinabuhi ha? Kanabitang na ako'y mga pamilya nga maghilak-hilak na sa tubang na ko bakit di na nila masulubad ang solusyon ang problema may nga po nga maghilo mo siya kamuday, uli mo sa balay, undangin yung istorya inyong problema. Pangita mo dito ka ng malipay mo ba? Kanang sa bahay niya, magtrabaho mo dahil, o sa himuon niyo, para makalimot po sa problema. Di ba pagkaugbaan na na solusyon? Ay, daghang kay kung miracle magiagian may galang. Mao na siya nga, makaingon ko sa inyo nga, kaya ako gina-istorya sa inyo, tinuod yun na siya. Di mo masugot akong anak ng istorya kung problema na ako. Una na di lang sa akong istorya sa inyo. Pero, lawang problema. Na yung mga miracle na di yung katuo. May nga anak, masulbad siya ba? Sira iya. Wala kay mo masulbad lang iya. Muna siya nga, kung reliyosa ka, muna tawag nga faith. Muna siya faith, gid nga tinuod. Para saan na nangadji ang tibuok baryo nga mag-ulan, kay way ulan. Ngadji sila nga unta, ugmas buntag, mga alas 7, mag-ulan. Di, nanggawas ang mga tao, nagulat og alas 7. Isa ra ka bata nagdala og payong. Kisa may na-faith dito sa ilatanan. Ang atong bata ra. Kay ngadji mas yung alas 7 mag-ulan. Sila tanan ngadji, pero wala dalang payong. O isa ra ka buok ang ituo siyang pangadji. Kainga na mo. Ha? Kung sa inyong gipangadji, inyong faith nga mahimo, una-una lang sa, di ba? Mawala lagi na siya may kala. Nawala ng problema. Nya, wala maghibo. Muna siya ang miracle. Ay, basta lagi, ang giyagian ako siguro, pila ka gatos akong miracle, gatubang ito. Karon, peaceful yung kayo inyong dughan, di naman magunaunag siya kunsa, peaceful yung kakayo. Kaya bitang magabi na, mabalik ba sa akong utok, bangon ko na, inong gatas, bangon inong gatas, unya, waday laing hinumupan, kunaw-naon. Pag human ako inong gatas, di man ko katulog balik tayo. Say, magkatakanta ko sa akong sarili.
Maghuna-una akong positive unsa man. Katong una ba tong panahon nga bata pa akong mga anak, dula bi, magsuroy-suroy. Murag mo yung walay problema. Di ay pag-abot ato, puro na sila doktor magalan. Kita ba mo tao nakaka-eskwela og upat ka doktor? Wala pa eh. Wala pa yung kalupig na ako, ana. So, in conclusion na higala, una-una to tanan akong gistorya sa inyo. Ang number one, yun, sense of detachment, spirituality of detachment. Una-una, tunin na ninyo siya. Okay. Walay solusyon diri sa walay problema diri sa kalibutan. Walay solusyon. Naagyod si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kangin.